Basta graduation gani, sige mili kaya ni gani, kaning tuyok sa baboy. Nyatong tigihaw dia, mo ay laylain, siyang kuluyong ragapon. Brada tabadi, lami baka ani. Gitay ni angkol lang dapit sa tiil, ginagisi paghiwa ganina. Nya dili na pwede og dili tayon kay muagas ang duga diha. Gisugda na sad ni Migo ang mga lamas para pang palasa sa baboy. Syempre, mora na magpadalag lami sa baboy. Nya ihaday palaman ning tibuok manok. Pero joke lang kay pantari man to niya. Gisugda nagbutang ang lamas sa baboy aron mahuman na dayon. Gigutom na daw siyang kulyuyong, nya lami na daw kay tuyok-tuyok ato unahan. Mo ni sikreto sa mga pogi, Sprite, bitaw dugang lasa daw na sa sulod sa baboy. Unya kay nahuman naman siya tahi, so ready to fire na. Nya iwada din dugay-dugay ni ang kulyuyong, iya na din gituyok-tuyok ang lechon. Ay baboy pa man di ay kay wala pa man siya na pula. Speaking of pula, lubot ni gauna, pula-pula na, antiyan wala pa. Daghanan ra dig kalay sa kilid mo nang nauna og kapula ang lubot o isang ulo. Mao din ni secret recipe niya kaning bulat. Mo ni nagkatalag pahumot sa baboy. Dara, gatakam-takam na, kay pula-pula na. Murag lami-lami, hapit-hapit na jud ni. Password na to ng haunon. Nya gikiskisan na day na aron mawala ng itom-itom sa baboy para dili ra ulaw lang taon. Iniglantaw sa mga bisita. Amo din tang gisuroy guys, nya wa may namalit so kami na lang daw kaon. Ready to fire na. Nya si ate dili gusto magpa-video kay maulaw daw siya basig ma-viral unya. Chawot. Magpa-flex na daw si ate kay dugo siya nakakot nya gutom na daw kaayo. Nanam. Panat gina. Wa na katingog mga bago ay pide ng kaon. Nya napalisan ko na tugkok diha pampawala sa ngilingig sa baboy. Kita ta mga kawan ta. Tuya kay to. Iya nila. Mana di tagkaon diha nya gibirahan na to ng cook diha aron mawala sa pangilingig sa tungtian. Tuklod kinaplatan. Mo ni lami nga malas kay pag uli na mo naplata na mong motor may gani kay mekaniko ni akong kauban so dali ra kay naayo dali ra kay na bulkit niya